sa Google, who founded the Roman Catholic Church? Jesus Christ. Ako, kung ang born again pa'y tinuod, hagbayar kong nihubo sa kong sutana. Mag-born again tang tanan. Kamong mga liminisan, mag-born again ta. Ubiya, tas katoliko. Kung tinuod ang born again. Simple ra yun na. Kung tinuod ang mga Mormons. Kung tinuod ang mga Mormons, oy, mag-Mormons ng tanan. Kita, Father. Father B-Boy, Father Joy, Reverend Jose, si Father Marlo, si Father JB, di na ta magpare, magpastor na ta. Yan naman ang Mormons, may tinuod. Ang mga sexy ni Jehovah. Sexy naman. Saksi. No saon man, tinukod naman siya ni Charles Taze Russell, ang saksi ni Jehovah. Ang Mormons, tinukod ni Joseph Smith. Ang Baptist Church, tinukod ni John Smith. Parinti sila. Ang iglesia ni Felix Manalo, tinukod ni Felix Manalo. Masuko na kayo ni sila nako ron. Ang mga born again, daghan kay founder. Ang born again mo, abot ng 50 ka protestante. Usara na, puro born again, pero di parihag doktrina. Pero ang Catholic Church, united in faith, united in doctrine, united in liturgy. Ang ibanghilyo na to karon, mo ibanghilyo sa Pilipinas, tibok Pilipinas. Ang ibanghilyo sa tibok Pilipinas, ibanghilyo. Mo ibanghilyo jud. We are united in liturgy. Na born again, magsumpaki. Masama jud ta. Faith alone, sahadi. Faith alone ako, plus work. Wa magkadima. Ano man, nagkadaiya sila interpret sa Biblia. Kita kay di man. Patawag usa na to Katoliko, di, ayaw mo patakag interpret ang Biblia. Ang magisterium. Munang united ang simbahan. Doon na tayo CCC, Catechism ni Catholic Church. Munang di ka makayama-yama. O himog-imong kaugalingon. Yan naman, united man ang simbang Katoliko. Dili, mahimo, ngayon abot mo dito, upat na kay persona ang Diyos dito sa Italia. Yan diri sa tulo ka persona. Kay isay ikaupat, si Mama Mary. Kay Maria Santissima siya. No? Ikaupat nga persona. Kuno. Dili, tulo rin united in doctrine. Mga kaigsunan nga ni Adin ni Karon, palawmin ninyo ang atong pagtuon sa simbahan. Ang mapabilin nga nung dili ta magpailawom sa kamatuuran o sara karbo. Ang pastor akong amigo ba kainan, pastor, convinced naman juga Katoliko tinukod ni Kristo. Sao? Yan pabilin pa man kaniya. Pero akong inon obispo, pastor nga convinced naman ka theologically, doctrinally, kay kasabot ganin ng elementary ra, pastor, samot na ka. Mabright pa ka sa mga ordinaryong tao. Akong i-propose sa among obispo, pastor, usaman, kining i-subsidize mo. Kay, inigbalik niyo, kung balik mo Katoliko, ground zero man mo, sa ubita. So, sa day plano ni mo, i-subsidize mo. Example, 15,000 inyong sweldo niya, imuong 15,000 diri sa kuansad, magwali lang mo. Kay, mubalik mo sa Katoliko, mag-drive mo, gabal-habal, napuro mo na Biblia yung gitunan. Pwede din magtudlo mo sa university. Asa mabasa sa Biblia. Ana, di ka madawat sa university. Kay Bible alone raman sila. So, ingon siya nga, nindot lagi ng imong plano, Father. Meaning to say, economic reason. Mo na nagpabilin sila sa simbahan matinukod og tao. Sa Father, kanus ama na mahitabo. Nindot kaayo ang imong plano. So, daghan ka mga pastor, nagpabili na lang for economic reason. Kaya doon naman sila fundraising sa gawas. Kisa nagsulti, mga pastor, more than 100 pastors na tibok Pilipinas, nibalik sa sabakan sa simbahang Katoliko. Amen. Itong pakpakan ng Ginoo.
Muna kay naaman jay yawa. Naaman jay yawa diri. Oh. Si Kristo ray makapulpog sa yawa. Ayaw mong adto og albularyo. Kaya ang mo albularyo, unsay buhatos albularyo? Dili nila papahawaon ang mga yawa. Ilang halaran ang mga yawa. Dili. O doon na ba may 40 kilos diya nga baboy? It is an act of worship to unclean spirits. Doon na ba mo'y puti ba na? Puti nga manok, puti nga baboy. Nganong puti man? Puti tag itlog. Pero ang yawa di man gusto. Nga makakaon kita sa lawas ni Kristo mo ning daghan kay ang protestante karon nga simbahan. Aron makaguliyang ta ang nagpaluyo ning tanan ang yawa. Nayawa na si Baghilyo na to ron. Yawa ni sud sa sinaguga ang giyawaan. Uy ni sud sa sinaguga ang giyawaan. Nusuhod mo di ay sa sinaguga. Ano man ang sinaguga? Simbahan. Tanaway mong tapad. Giyawaan ba na? Ang sign na giyawaan na, sige nagyaw-yaw. Yaw-yaw. Tanawang yaw-yaw. Yawa-yawa. No? Mana iniguli ninyo sa inyo ha, ayaw na mo pag-yaw-yaw. Kay matod pa ni Saint John Chrysostom, maluya ang akong adlaw kung di ko makasangyaw. Sa gingon ni Saint John, maluya ang akong adlaw kung di ko makasangyaw. Pero uban nato dinhi maluya ilang adlaw kung di makayaw-yaw. No tinuod baga doon na yawa na. Naa sa to'y Baghilyo karon. Ug padayon, ang type sa dugo is type AB. I-search na ninyo. Ang mga atheist nga mga doktor ni balik sa simbahang Katoliko. Because of that greatest miracle. I-search ninyo, wapay protestante nga nakahimo niya na. I-search ninyo ang mga Eucharistic miracle with scientific proof. Unya, wapa dyan sila matagbaw. Ang ostiyas nga nahimong unod ilang gi-search sa asa dapitang parte sa lawas sa tao. Doon na may left ventricle. Right ventricle. Asa man na dapit? The flesh is part of the heart. Ano ka nga parte man sa iyang kasing-kasing? Kaya ang kasing-kasing mo'y naghatag ka na tuog Muna nga, ayaw ninyo ibaylo ang pan sa kinabuhi, kay di mo kasimba tungod sa panginabuhi. Tinoo dili. Dili may kasimba Father, kay nabuhi. Gibaylo ang pan sa kinabuhi. Usay na itabo, gipangkabuhi.